Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga gala din atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Kumusta na mga gala? Ano na kita sa adlaw karon nga Miyerkules, no? Pizza size na kini sa bulan sa Nobyembre o padayon kita sa ato ang paghatod sa mga reports diri alang sa mo ang recollection mga igala, no? Bueno mo gihapon pizza size naman kini padayon gihapon kami mga kaparian sa among retreat karon, no? Nag-retreat na kami o gapadayon usab kamo sa among pagpamalandong. Siguro sa ako nang ginataho ang amo ang kini ang amo nga kuan ang amo nga kini retreat master mao si Father John Era CM, no? Unya kuan naman may karon day 3 naman may Tuesday mao gihapon sayo ming nagmata kaginang buntag, no? Sayong nagmata dayong pagka ganina mga alas 7 buntag na mahaw o niya nagloads, no? Kini bitang holy hour o niya ang nagkuan ka ganina na matud pa nagdala yun sa mo ang kalihukan mo ang Vicariate of St. Paul. Mananaw tayong karong hapon, sharing gihapon may mahigala, sharing gihapon may sa mga topic nga gihatag kanamo sa among retreat master si Father John Era CM. O gani karon taon-taon mag-wash up na pud mi, no? Kay magkuan na niya karong gabi mahigala doon na po may personal time, no? So karong adlaw may higala no ikatulong na kaadlaw hapit na hapit na may mahigala manguli din ha. So latulat ra mo diha ha ug katong na mga kuan doon na mga blessinganan ako rang gi instructionan ako mga lay ministers nga sila lang usa din ako uban sa ako nga abi no November 6 ang ato ang karon nga santo mauni duha ni sila, no? Si Saint Nicholas Tavili o mga kaubanan. Today we celebrate St. Nicholas Tavilich and companions. Today's saint and his 3 companions are among the 158 Franciscans to have been martyred in the Holy Land since the friars became custodians of the shrines and holy places in 1335. Nicholas was born in 1340 to a wealthy noble family in Croatia. He joined the Franciscans and was sent to preach in Bosnia. In 1384, he and a fellow friar volunteered to serve in the Holy Land missions. Their duties included looking after the holy places, caring for the Christian pilgrims, and studying Arabic. In 1391, Nicholas and 3 other friars decided to take a more direct approach to converting the Muslim population. Reading from a prepared statement in Jerusalem's Mosque of Omar, they stated that all people must accept the gospel of Jesus. When the mosque official ordered them to retract the statement, they refused. After beatings and imprisonment, the friars were beheaded before a large crowd. In 1970, Nicholas Tavilich and his companions became the first Franciscans martyred in the Holy Land to be canonized. Bino kini sila si Saint Nicholas Tavili taga Croatia kini siya, no? Nga join the Franciscans, no? Nagpamembro kini sa mga Franciscano o niya ni volunteer for the Holy Land mission and look after holy places and cared for the Christian pilgrims. Countered attacks by the natives of the place and were martyred and canonized in 1970. No? Kini sila si Saint Nicholas Tavili, no? Lahi matong Tavili higala ka naman ang murag bitog na sa lubi nga murag dako kay nga tuko, no? Kusog kay mga lagan. Tavili ni siya Tavili and companions. Yun niya, matud pa napamembro malagi kini siya sa Franciscans. Yan volunteer sila nga sila mao'y mag-mission o mao'y mag-atiman sa Holy Land kana bitong katong lugar nga daghang kay mga Christian pilgrims. Unya gi-atake kini sila sa mga native sa lugar o ganin na martyr kini sila, no? Yan na-canonize niadtong 1970. Ayan, no? So mayong mao ka na mahigala, no? Nga tuwa karon nga santo
Among gipangayuan usab nga mao'y mag-ampo sa alang sa kalampusan sa amo nga retreat diri karon sa Masaplod, Dawin. Tinay lang nakita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka.